Guys, good morning. Oh, bag-operasyon mi karon ni Mother. Si Mama, proxy na siya ni Ate Mayamia. Nakapil mi sa livelihood program sa gobyerno. 10 days. Trabaho. Trabuhan og 10 days and then mag sweldo 1 month. Ito joke. Magtrabaho mig 10 days, guys. Ayun. Kuha na mga daw 400 kapin. Diba? Malok pa. So, ano siya? 2 hours. 1 may kabuok, 41. Yan, mga tao. Tora, ang uban sa ibabaw ng hulat daw. Ang uban, wala ka nakaabot. So, maglampas mi sa karsada. Wala pa yapon na walang hangin sa mo, guys. So, yapon kayong hangin. So, hinahinay lang ni kay wala. Daghang sa kini. Gahapon ang sugod na mi ka. Ay, nasugod na mi datong Sabado. Araw Sabado pag-orient na mo. Kasalin Janice. Itong nagdalikyat ko. Ano nun ko nakapil pag marcha. Marcha. Kaya mo itong natimingan nga nag-orient. Then, nag-attendance ko. Musay pagpaso nila. Then, pag kuman attendance, nabalik din ko simbahan. Kaya kami man nagkaurog bido. So, primero tong adlaw, karon ikaduha. Ay, dili. Ikatulo, gahapon. Dani mi gahapon nagsugod. Ayan, gahapon nagsugod. Dito rin tataas. Ito rin nagpainom sa boundary karon. Sa boundary may karon, guys, mag so good pang pababa tayo. Nakauban, guys, so good na sila. Kumbate. Kumbate 3 gato pinto 3 Hangin kayo, guys. So, dami rin pa sa mag-istansya pa kaya rin pa mga lapitan sa pagkauban. Hangin kayo, guys. Nami sa boundary. Hindi ko namin guys. Hawa na ako. Ano may kabok, guys? 42. Tidak pasanahan, guys. Yan, guys, manguli nami. Kumanami, guys. Perma na lang may katindan sa ani.
Balik pa mi ugma guys. Hello guys. Soroyo na to atong mga tanom guys kay human na ang bagyo. Di na kayo kusog ang hangin. Ano ko kung mga tanom kung ba na nga bundaki sa mga kuan sanga-sanga. Okay, nabali gid niyang palkata bagsak. Just abi na ko makuan akong mga tanom ano eh. Okay man. Kaloy sa Diyos nakuan man sad. Naka-recover. Grabe to kakusog sa hangin guys. Karon kusog itong hangin ba. Nangakuan gid ang mga tumba, nangatumba. Okay ra akong mga tanom guys, wala nga unsa. Palkata ra na nga kuan na bali ang sanga. Akong bulanghoy nangahigda ang punuan. Loy ka sa bulanghoy guys. Nangahigda ang punuan sa uban nga kung bulanghoy. Grabe pito kakusog sa hangin bay. Mura magitugi kuan dugay kay siya nawala. Nangahipla kung bulanghoy dani. Kinangabukad man ang saging sa sapa. Nabukad kita mong saging na sa sapa guys. Dani among bulanghoy dani nang tumba. Tumba ang among bulanghoy dani guys. Grabe kitong hangin. Lagi dito sa kuan guys, Kalisayan na bundakan lagi ang balay. May pagkatunga sa balay na bundakan sa lubi. Munan delikado nga ang balay. Dunay mga kahoy. Dunay mga lubi-lubi. Nang magkuan yun, magamping kanunay. Okay ra ako dani, okay ra ako mga tanom dani man. Walay na damage. Ang kuan ra ang bulanghoy na nga hipla. Daw akong saging. Daw ang mga sanga sa palkata. Pero okay ra kay agpanguan pa man ang sanga. Ang saging, luwi kay ang saging tumbad ako kay nga bulig. Tanan ko ito sa ubos po sa sagingan kong natumba basad to. Kandani sa likod sa balay dako kay nga bulig natumba linghod para ba. Di pa gid siya makaon. Kaya perfect pa kalinghod. Tanaw na to guys. Pagkaluoy sa saging. Ako ra ba kay siya nga bulig oh. Tumba gid siya. Sa ubos tanaw na kung sa ubos guys kung tumba magyapon tulad to. Mga tumba magyapon lani guys. Tumba yapon. Nangatumba kita mong saging dani sa ubos. Ayan. Nangibad ay sa dala ng saging. Mga hapla. Mga hapla ang saging guys. Hello guys. Kasang kinatumba guys. Yan marang nga iloy kayo. Sampot mo kita. Umugutan na dito ang lubog sa sapa. Ang ganda ito.
Kaya siya lang nagbuga sa kahoy guys. Kaya nagbagyo na sad. Tapos ginuko ka na nga okuan. Hindi kawala ang bagyo. Sabi ka kusog sa hangin guys. So, diyan sa Another one to me. I know that is true. There's someone to believe in you. diyan siya nagbugha guys. Digporaan ng ulan ug hangin. Abi ko ba og mawa na tong hangin na to. Among marang sayang kayo. Nahulog ang iyang bunga. I know that is true. Someone to believe in you. So daghan na siyang nabugha. Ay guys, manyudto ta. Hapon akong panyudto karon. Si Alan ug si Mimi nagkaon na sila pa una. Puro kaon. Saya ba hutaon ka diya? Kaon na ba rin ko? Kapilang di kagkaon. Ay, kaon ba rin to? Ayos na karon to. Mga unta guys. Si Mimi motor daw siya kaon guys. Yan. Si Dudi pagulin niya gikan magtrabaho nag-snack to siya na nagtubong. Karne. Nag-snack trabaho. Karne. Karne. Pinagkaon na ba ka ganyan eh? Mga unta guys. Mga unta guys. Snack man to. Snack daw to yung si Mimi. Gusto ka na yung bago to eh. Nag-uwan bala. Ufang sabaw. Basta. Snack ito kanina ila. Rock ka ito na guys. Panyo ito ang dala panhapon. Gusto na, gabitaon ka na ah. Mayroon. May. Uy. Sabi. Oh, ga. Buhiin ang buhok ni Mami. Pabugkos ko na ni mo ka nang balik-balik. Subok ko. Karne. Ano pa wala?
Pagdugan na mo ka ni. Ay, sa? Diyan sa namili pa na ni. Apal? Ito ka mamapay. Pagdugan, nagluto din tayo ko. Abaw din ito. Surya mo ba ninyo? Tap. So! Naiwan ang sipat niya malak. Kung sa may kaawang ba niya ay? Ngay, kap. Yes na. Ito. Kuya! Hindi ko Lord. Nay. Come. Na ako ang tumalok. Di man ito na ako. Hindi lang karami. Ito dito sa konggang. May isda dito. Eko isa. Yan. Ay, dapat. Ha? Na. Sa 3. Ha? Sa 3. Aman. Ito sa 3. Dirito? Ban? Parang narito. Ilan? Sorry. Ito yun ang kamot lagi. Kung Alvin ni Manaknay. Nasilapin niya itom. Ha? Silapin niya itom. Kung Alvin ni Manaknay. Sorry. Ito yun mo. Wala may isda ito kami nibutan. Ang kawin ba niya? Ngay, kari. Iyo na kan angkan isda na. Ang kawin ba niya? Wala kabok. Ulog. Ikog. Ya. Apa itu? Kami ang sabaw guys. Sa kuwan may panakot. Tanda doon. Lamader ko mag-upload karon guys. Kaya Bala ang wifi. among wifi nawala. Ginhaan na ni ganina. Di pa siya ma-okay. Ugma pa gina. Ugma na lang. Nay.